buntag sa tanan. Welcome sa Batuli Radio. Live ta karon sa Bukiran sa Arpili Gaang. Og mangita-itag tawo ron nga atong interviewon bahin sa atong sunog sa California. Og dian ako nakit-an nga mga tao. Og ato siyang interviewon kung unsa ilang ikasulti. Oh, boss, unsa may ikasulti nato ato katong bahin sa sunog sa California, USA? Na gamay lang. Ang unang mapangutana na to ato ang kayog yun. Kay maoy silugdanan sa problema. Ang kayo. Ang kayo maoy hinungdan. Oh. Mao gito siya hinungdan. Og usa pa pod gigayagaan ang atong Ginoo sa mga superstar, ang mga gitawag og mga artista nga Hollywood. Mga Hollywood nga kuan, mga actress. Kauban na sa mga kuan plywood. Oh, kauban na mga flying. Ya og unsa pay lain hinungdan? Ang laing hinungdan siguro nihubas ng tubig sa California o mga gasolina lang nahabilin, mga nasunog. Mao tong parting daghana sa kuan. Nasunog ga balay. Kay now tuyo naman ang mga kahoy pati mga damo. Murag sakto ka. Ya, mangita sa kog lain. Oh, sige, salamat kayo. Salamat boss. Para to'y kastorya nako. O mga igala naa sa tayo nakit-an usa og ato sa interviewon bahin natong sunog. Higo. Oy, pila edad mo? Si Utso. Nagakuan ba katong balita ato na sunog? Oo, nagabantay doon na. Grabe, balaya nga. Halos katunga na sunog tanan. Pero ginagi himala gid katong usa ka nay balay nga nagpatunga nga. Wa gyud na sunog. Wow. Himala gyud siya kay murag dako sa pagsalig sa Ginoo gud. Sana ba? Sakto ka. Ya, unsa may nakanan mo ato nga hibulngan? Mo gid siya nga. Himala gyud siya gid. Himala. Sa kadaghang balay gamay kay wa na sunog. Ya, salamat kayo sa gamayng interview. Guys, kanang okay na. Nahinabi na ko ang duha lain-lain slag mga reaksyon sa ilang istorya. Na usag himala. Ang usa himala na gyapon to. Og diri lang kutob. Bye-bye. For entertainment purposes only.